Maayong buntag, dalay ko ng Dios. Hallelujah. Kumusta higala? Kumusta igsoon ining sayo sa kabuntagon? Kumusta? Hallelujah. Ako nagatuo, nga ako nagaampo ngadto sa Ginoo nga naakas maayong lawas. Okay, naakas sa maayong kondisyon sa imong kinabuhi. Naay pabor ang Dios. Naay pabor kanunay ang Ginoo. Kumusta di ay? Mga higala igsoon kining ubos ninyo nga lagad si Pastor Jong Sumaylo. Niya usab magadala sa pulong sa Ginoo nining hamubo nga mga oras nga diin atong mapamalandungan ang pulong sa Dios karon. Okay? So salamat kaayo sa Ginoo. Nya kumusta imong kinabuhi igsoon? Kumusta imuhang gabi nga dinhi ka ni pahulay? Kumusta ang imuhang lawas karon? Naabakas maayong lawas? Naabakas kadagaya karon? Naabas sa kinabuhi nga mauswagon imuhang kinabuhi? Hallelujah. Niya ako nagtuo mga kaigsonan nga sa atong kinabuhi walay lain nga makapauswag ug makahatag niini og kasiguraduhan. Mao lamang ang Dios mga kaigsonan. Nya tugutin usab ako nga makadala diha sa pulong sa Ginoo nga kanimo karon. Anini nga kabuntagon mga kaigsonan, dili ta maglangay. Hallelujah. Kung giganahan ka mga kaigsonan nining ato nga programa, kung napadalanginan ka nining atong live nga program, ako kang hangyoon karon sa pag-share niini aron daghan usab nga mga tawo nga makadungog sa iyang pulong. Daghan usab nga mga tawo nga makasalod sa bulawanon nga pulong nga gikan sa Ginoo mga kaigsuonan. Nini nga kabuntagon, dili ko maglangay ato ang dad-on ang ato ang programa karon diha sa mga pag-ampo. Kay nituo man ko mga kaigsuonan nga basta naay mga pag-ampo, naapoy Dios mga kaigsuonan nga magahimo og mga milagro. Naay Dios mga kaigsuonan karon mo andam siya nga motabang kanimo. Andam siya nga mo panalangin sa imong kinabuhi. Hallelujah. Dawata si Kristo Jesus nga mo'y Dios ug personal nga manlulos sa imong kinabuhi. I-acknowledge si Ginoong Jesus. Ingna Ginoo wa ko'y mahimo kun wala ang imong tabang. Ang tabang lamang sa Dios mga kaigsuonan mao ni ang pinakabililhon o pinakaimportante gayud sa atong mga kinabuhi. Kung ikaw nalipay, kung ikaw na panalanginan, ala sunda kini nga programa mga kaigsuonan, unya kini nga programa wala magdalang relihiyon. Ang gidala niini mao lamang si Ginoong Hesukristo nga mao'y Dios nga nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Maayong buntag nga naha kanimo karon igsoon. Wisilaw labial ometer. Maayong buntag kanimo diha. No, salamat kaayo sa Ginoo. Ala i-share kini ato nga programa unya comment pud mo asa mong dapita karon aron ako mong mapasalamatan, no? Ako mong shout out dinha sa dapit nga diin asa mo. Okay? So, kung mahimo, isulti ninyo ang inyong dapit. Kung naamoy mga komento, isulti ang inyong mga dapit. Aron, ako moingon nga, kumusta ka diha? Kumusta ang imong kinabuhi? Kumusta ang imong relasyon sa Ginoo? No? Muna nga, mora po na ako ang kaya dinhi mga kaigsuonan. Nya, labaw sa tanan, nagaagad ta sa trabaho gyud sa Ginoo. So magampo ko mga kaigsuonan, magampo ko sa pagsugod niini. Ako kang inviton karon sa pagdawat na sa Ginoo. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Magampo ko. Langit no namong Amahan Dios nga labing balaan, ikaw ang Ginoo nga mo'y tinubdan sa tanang butang. Ikaw ang Ginoo nga maoy nagmugna niining kalibutan. Salamat Ginoo nga ikaw usab nga Dios nga nagdupa sa cross aron mi mapasaylo ug aron usab mi maayo. Salamat ining adlaw nga kami na usab makapanalinghog sa imong pulong. Pinaagi nining ubos nimong alagad nga imong gamiton karon. Ingon nga imong tigpamaba sa imong mga pulong. Ginoo, wala ko'y mahimos kung kaugalingon usab kung wala ang imong panabang. Ikaw mo'y manudlo karon ug ikaw mo'y magiya karon. Ang imong balang Espiritu Santo mo kanbiktar ngadto sa matag usa. Doon may mga tao karon Ginoo nga dunay mga problema. Doon ay mga tao karon Ginoo nga naas mga laboratory. Doon ay mga tao karon Ginoo nga naas tambalanan. Ginoong Dios, akong hangyoon ikaw nga imong ipadala karon ang imong mga manulunda ug suguon nimo karon sa pagdalag milagro
Lord, nining orasa Ginoo, ilang masinatian ang kagawasan, kalinaw, kalipay, gugma. Salamat Lord, nga gikan sa pagsilang nining adlaw hangtod sa pagsalop nining adlaw Miyerkules, ang imong gugma, grasya, panalipod, panalangin, pabor, proteksyon, gahom, dihog, mga milagro among maangkon karon nining adlaw in the name of Jesus Christ. Og thank you so much Ginoo sa mga pulong nga amo karon nga panalinghugan nga kini dili mo labay kawang ablihan usab nimo nga mga idulungog nya tanan nga mga mo share og maminaw mapanalanginan sa imong pulong in Jesus name. Amen og amen. Okay, salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kaayo sa Dios sa kapribilehiyo mga kaigsuonan. Inday Ginit, Madam, Ma'am, asa kang dapita naglantaw. Unya, salamat kaayo sa Ginoo. Kinsa ka og asa kang dapita karon naglantaw. Ako kang hangyoon sa pagsulti asa kang dapita aron maka ingon sab ko nga naa di ay mga tawo nga naglantaw nato dihang dapita, no? Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga akong dadon kaninyo diha makita mga kaigsuonan sa Santiago kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 6 mga kaigsuonan. Ingon din atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron manunot kini bisag asa nato papadulnga og tanawa usab ang mga barko bisan pa sa kadako niini og gihuyop sa kusog nga hangin gigiyahan lamang sa gamayng timon og moadto bisan asa papuntaha sa kapitan. Ingon usab niini ang dila bisan sa kagamay niini makapangandak og dakong mga butang. Huna-hunaa unsa kadako ang ngalasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo kini maoy usa ka kalibutan sa kangil-aran nga bahin sa atong lawas o naghinlo sa tibuok lawas o nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Muni pulong sa Ginoo karon mga kaigsuonan nga ato karon nga bahin-bahinon nya naghisgot dinhi mga kaigsuonan nga ingon ana ka powerful no ang ato ang dila, inana kagamhanan atong dila og ingon ana ka lisod mga kaigsuonan og dili nato gamiton maayo ang atong dila. Ang atong dila mga kaigsuonan mao gyud ni ang naghatag og bitang gitawag sa programa no kana bang mapaila o makit-an ka unsa ka o kinsa ka unsa imong kinabuhi pinagi sa imong dila, pinagi sa imong sinultihan. Kay kini atong sinultihan mga kaigsuonan mao man gyud ni ang timailhan no kining atong sinultihan mao ni ang timailhan sa tao unsa siya og kinsa siya. Kining atong sinultihan mao nga mabantayan nato dinhi sa bersikulo 6 gisulti dinhi sa Santiago 3:6 nga ingon siya dinhi ang dila sama sa kalayo nya ginabahin siya, ginabase siya nga ang dila usa ka kalayo mga kaigsuonan. Ug imo puning mabantayan nya kining kalayo mga kaigsuonan mo sunog muhatag og kadaot bisan gani sa kagamay sa puspuro palito bisan ang usa ka lasang gisulti sa Biblia nga pwede og kaya niyang sunugon no ingon ana ka powerful ug ingon ana mga kaigsuonan nga kadaot unya nga mahitabo sa diha nga dili nato ayuhon pag dumala ang ato ang mga dila. Ikaw nga naglantaw karon, naglantaw ka ni ining ato ang programa, ako kang dadon sa sayon nga paagi no kining pagtulon-ana karon dili lamang ikaw, dili lamang katong imong silingan kun dili kitang tanan
kitang tanan nga naa sa Dios non nga panghitabo, no? Naa sa Dios non nga pagbati, kinahanglan siya mga kaigsuonan nga makabalo kang mo manage, makabalo kang modala, kabalo kang mo handle sa imong kaugalingong dila. Sumala sa gisulti dinhi, sumala sa gisulti sa Biblia, sumala sa pulong sa Ginoo, kay dili man ta mobase mga kaigsuonan o laing libro gyud ang atong basihanan, mao lamang kining pulong sa Ginoo. Kay wala may lain nga ebidensya, walay lain nga nagsulti kamatuoran, si Hesukristo lamang. Kay mingon siya, ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Na ug atong tan-awon sa ato padiay, kung ang atong kinabuhi naa nagani ni Kristo, naa nagani sa Dios, ang atong isulti kamatuoran. Amen ba? Ikaw karon nga naglantaw, ikaw nga naa dinha sa imong balay, naa ka sa imong lingkuranan, naa ka sa imong opisina, naa ka sa imong trabahoanan, naa ka sa imuha karong payag, naa ka karon sa imong higdaanan, naa ba ka sa hospital, naa ba ka karon sa area mga kaigsuonan nga naglisod ka. Pero sayran ko ikaw, salamat kayo sa Ginoo, no? Sayran ko ikaw nga dili ordinaryo ang imong kinabuhi. Nganuman, kay naa kay Dios, nga kining Dios sa mga kaigsuonan, mauni ang Dios nga ato ang giya kanunay. Nga bisan pag-unsay imong buhaton, bisan pag-unsay imong himuon, aning kalibutan na pag naa gani kas Ginoo, nagsulti siya, no? Gisulti niya dinhi nga ang pulong lamang sa Ginoo maoy usa ka giya og molimpyo sa atong kinabuhi. Sumala sa gisulti didto sa libro sa Juan kapitulo 15 bersikulo 3. Mao nga ang pulong lamang sa Ginoo gisulti nga Dios siya. So buot pasabot nga ang atong isulti mga kaigsuonan, kinahanglan atong ampingan. Bisan gani kanang atong ipos, bisan gani kanang ato bitang mga ibutang nato sa social media. Abi nimo karon mga kaigsuonan, sa ato magong social media, doon na ni nagkalanlain nga mga tao, no? Nagkalanlain, tibuok kalibutan nga naagyod ni ining social media. Naay mga tao, mga kaigsuonan, lain-lain ta. Dili pwede nga magpataka ta dinhi, magpataka ta og sulti tungod kay ang atong sinultihan mao uniyay gamiton. Sumala sa Miranda's right mga kaigsuonan, nga ang imong pinulungan ug ang imong sinultihan usa nga gamito niya nga maoy makahatag og kadaot diha nimo. Mao na nga bantayanan, bantayanan, pataka tag post aning ato ang social media, magpataka kag daot aning social media, magpataka kag hilabot sa social media, madaot ta. Mao na nga bantayan nato ni samtang bitaw naa pa ikapugong puggi lang sa, no? Samtang duna pa kay ikapahuway na, duna pa kay ikarelax pugngisa, kay ulahira ba ning pagmahay? Ulahi ning pagmahay. Ang ato bitawng bakba, musulti, magpataka rag sulti, dayon ang ato po dayon kamot, magpataka po dayon og chat, magpataka dayon og post. Bantayi gyud, i-relax gyud ang imong kaugalingon. Kontrola imong kaugalingon. Nganuman, kay maulahira ba ning pagmahay? Magmahay dayon ta, dili na dayon ka katulog, wala na kay daghang amigo, ang imong amigo kontra na pud nimo. Sama aning mga panghitabo karon, kaming eleksyon, daghan naman pud nga mga ginikanan, mga daghan na pong pamilya magdumot, daghan na pong pamilya magbungol, kay ang imong labanan dili tong labanan niya, no? Ang labanan niya dili po tong labanan nimo. Ako kang istoryahan, kanang mga tawhanang atong gilabanan, wa na nato kaila. Wala na sila kaila nato. Kung unsay imong gilabanan, imo sabna. Unsay imuhang gisulti, imo sabna. Ayaw pag i-download ngadto sa imong isig katawo ang imong ganahan. Kay basig wa pud siya ganahe, bisan gani nang magtiayon mga kaigsuonan, no? Bisan gani nang magtiayon, dili man gani magkausa kon ang iyang giganahan dili pareha sa imong giganahan. Kanang mupalit na ikag butang, wa ka ganahe, unya ang imong yung asawa ba na baka giganahan, mag-away biya gyud basta kay wa mo magkasinabtanay. Mao nga bantayanan ni siya, no? Kinahanglan siya nga makontrolar ang atong bakba sa atong sinultihan. Bisan sulti ra ni,
Pero ang atong sulti manggod nagdala nig aksyon kay kun unsay imong gisulti mausab na ang imuhang pagbati, mausab na ang imong kasing-kasing. Now, niini nga kabuntagon mga kaigsuonan mobalik ko. Sa atong sitwasyon karon, nagsulti og nagtambag ang Biblia. Nagtambag ang pulong sa Ginoo nga kini maoy pinakamaayo. Kontrolon nato ang atoang dila. Kontrolon nato ang atoang dila. Sumala sa gisulti dinhi sama sa duha ka butang nga gimensyon dinhi kabayo o barko. Na unsa may nagdala aning kabayo o barko, kakita ba mo mga kaigsuonan og kabayo nga gitaoran og tartanilya? Kana bang kalisa or karwahe? Kana bitang naabay payag nga gasunod-sunod anang kabayo na ibalay, na ilingkuranan, na i-cottage, gasunod-sunod anang kabayo, na apoy mga taong mosakay, mao nay gitawag og tartanilya. O tartanilya na siya. O niya sa lain pong termino ana siguro korwahe, no? Nya pasensya man kayo mga kaigsuonan kung naa pa may best nga imong isulti din na about ani, wala na koy labot imuha na po na mga kaigsuonan. Basta kay maura ni ang akong idea. Ang kabayo mga kaigsuonan duna nay gitawag busal. Nya gawas niya ng busal, na ani ra man ang busal mga kaigsuonan, busal anay aning baba dapit ana. Gawas ana ibutang na dire. Kaya naman ko'y kabayo mga kaigsuonan. Na ako'y kabayo kaniadto. Ang ngalan sa mong kabayo ngalan Binhor. O gipalit gyud to ni Carol, gipalit tong kabayo kay ihatag sa iyang pag-umangkon akong anak si MJ. Niya tungod kay ni dako ng kabayo, isog naman siya, mamaak naman. So amo pong nga gibaligya. Nya balik ko, busal. Kanang busal mga kaigsuonan mo na gisumpayan og pisi. Ubirahon nimo ng busal, muliko na siya, muhunong na siya. Pero gawas anang busal dunay gitawag og rinda. Rinda. Wala siguro mo kaila anang rinda kay ang ngalan kasagaran busal ra. Kanang rinda naa na sa sulod sa baba gibutang. Gibutang na dito sulod sa baba na. Nya abi ninyo unsay gama ana niya inigbira ng rinda mo o bisag unsa kaisog sa kabayo basta naay rinda, inigbira sa rinda mo musangko na siya sa alingagngag dapit. Mo nang makabantay siya nga oy mohunong na day ko, oy nasuko na ning akong amo kay na ang rinda ming murag mubunal-bunal ba dito sa ilalom sa iyang dila na sa ilalom siyang baba. So manay rinda mga kaigsuonan. Nya kanang busal naranas gawas. Naras gawas. Pero importante na siya. Kinahanglan importante gihapon ng busal kay kanang busal maunay hiktan sa diha nga ang kabayo imong ibutang sa huktanan ngadto sa ibutang lang nato dito sa mga pasakan, dito sa mga kasagbutan na ay rinda, anay busal na. Dili pud pwede nga imong rindahan kay di pud na sa kakaon. Dili na kakaon. Busal ra gyud ang ibutang ana. So, ang busal ordinaryo. Ordinaryo siya. Pero naghatag siya og giya sa maong kabayo. Mao na siya. Ordinaryo ra na. Ordinaryo ra na. Kay wala nang busal, dili ka makamanso sa kabayo. Sulay gani. Sulay gani sakay ng kabayo, then walay rinda, way busal. Di ba? Bisan pag unsa kagahi ng kanini ang lambungay mga kaigsuonan, ihandos ka gyud, no? Bisan pag usaon nimo diag hawid anang lambungay, kaila ba mog lambungay mga kaigsuonan, wa pud no. Kanang lambungay mao nay gitawag nila og buhok. Buhok sa kabayo naa nang liog. Mao nay lambungay. Kay mayon po niya ko dinhi nga lambungay wa mo kaila, may nang makaila-ila pud mo, no? Makaila-ila mo kay kining naglantaw dinhi karon, wa gani pud dagoy ni kailang kabayo. Kanang kabayo ang in English ana horse. Ito pasiaw lang ha. Kaila gyud mo ana. Bitaw salamat kay Ginoo mga kaigsuonan nga gihisgutan dinhi ang atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mununot kini bisag asa papadulnga. Mo na siya. Ordinaryo ra na siya. Ordinaryo pero dako na siya gamit. Ikaduha, gisulti dinhi barko. Ang barko mga kaigsuonan, dili pud pwede nga ang imong barko, ang imong timon mura pug barko. Dili pwede nga ang barko
nga gaguyod og barko pod lisod. Lisod kayo. Ang timon mga kaigsonan kana bang gitawag og kana bitang timon lagi. Oh, wa man koy lain na putaw na siya. Putaw na siya. Unsa kadako ang barko, ang kabalo ana kanang mga nagagama kong barko. Pero wa ko kakitag barko bisan gani pambot, wa ko kakita og pambot. Ang pambot kay ug unsa kadako mura ra man na siya palad kadako ng iyahang timon. Nagaana man na siya porma. Ana-ana ba ana-ana. Kini siya sa timon mga kaigsuonan kini ni amo ni ang sumpayan og tubo. Ari lang tag pambot kay nakakita ko. Kay barko ako kita man. Pero wa ko kakita og barko mga kaigsuonan nga ang gisumpay sa ilang timon mura pug kadakog barko. Gamay ra gyud na mga kaigsuonan. So aretas pambot kini siya mao ni ang gitawag og kanini ang gitawag og kanang tubo ba nga mao ni ang draybanan ana draybanan. O niya kini po niya siya mao ni palapad ha mao ni timon ha kini niya muna na ninyo timon ni ha dayon inigbiyo ana mga kaigsuonan kay kusog man ning tuyok kini gatuyok man ni siya inigbiyo ana mga kaigsuonan wala na siya gasumpay wala na siya sumpay naa na siya murag lingin ba ana ana lingin ya kini niya pod kini siya mo ni magana-ana mga kaigsuonan ana mo ni timon na katong paandar sa pambot ng padagan niya bulyuhan niya ana mo to siya lahi po to lingin man to ana pero katong lapad nga timon mo ana-ana ra na siya ana ug asa nimo ipadulong ana inana mo nay timon gamay ra kayo na pero nganong madala niya og palikuon ang sakayan ug ang pambot ug ang barko gamay ra siya pero makahatag og giya sa usa ka butang usa ka sakyanan mao pod na sa manubila sa sakyanan. Wala po'y manubila ng sakyanan mga kaigsonan nga. Kana manubila ba na? Wa po ka kakitag manubila mga kaigsonan nga duha mo maghawid. Usa ra biya gyud, di ba? Wa po'y manubila nga sige duha ta maghawid. Wala oy. Kay musupak tong usa. Naaba butang ko'y pasabot gagmay rang mga butang. Pero nagdala siya og giya sa mga sakyanan. Ang atong dila mura ra ni siya ordinaryo. Gamay ra kaayo ni. Gamay ra kay ni. Pag wala kay dila, di ka kasulti. Pag wala kay dila, dili ka katulon. Ha? Makatulon siguro, ho. Pero maubi ani kadala gyud. Lugas na ni nga lagi he. Bisan pag wa kay ngipon. Basta kay na lang kay maing dila. Maayo na siya. Pero importante kay ning dila. Importante kay ni pagamay-gamay ra ni siya. Pagamay-gamay ra ni importante kay ni kining dila. Mao ni dako kay bilis at kining dila. Ganuman kay pag musulti ni dunay gahom ni. Dayon og musulti pud ni duna pud ni madaot kung daotan iyang isulti. Pero gahom gani nga iyang isulti, power gani nga gikan sa Ginoo, pulong gani nga gikan sa Ginoo, makaluwas ni. Makaluwas ni. Mao na nga ang atong baba ayaw gamita imong dila sa mga negatibong butang. Dunay mga tao nga musulti purbida, pastilan. Purbida. Mura kag na malikas. Mura kag nagdaot sa imong kaugalingon. Pastilan. Duol-duol ra sa pistig yawa. Ayaw gamita kung ikaw Kristohanon, kung ikaw nagtuos Ginoo, kung ikaw nangalagad na sa Ginoo, ayaw gamita ang imong baba sa pagpamalikas sa daotan nga mga pulong or mga negatibong butang. Mga pagpanglibak, pagpanghilabot ngadto sa ubang tao. Pagpanghilabot ug wala ka ganahi. Pundo lang. Ug wa ka ganahi aning nagwali ayaw lag sawaya. Kay ang Dios nga naa ani karon, ang Dios nga namanalinghog ani karon, mauni ang makig-away bato kaninyo. Mauni ang makig-away bato kanila. Nga wa mo ta magsalig mga kaigsuonan nga. Pero ayon lang gyud panaway. Ang akong tumong dinhi nga dili lang gyud ta manaway. Ayaw sa wayatong mga tao nga nagbuhat og matarong.
Ayaw sa waya tong mga tawo nga nagwalig pulong sa Ginoo. Ayaw sa waya katong mga tawo nga naghatag og kahatag og kaayuhan ngadto sa uban. May pa imong sawayon kanang word saway pagbadlong na. Naay saway mga kaigsuonan nga makapadaot sa tao, dunay saway nga makahatag og kaayuhan sa tao. Ngano man, kana ding imong ingnon ang imong anak, ayaw na pagpangawa, ayaw na pagbinugoy, saway word pagbadlong. Pero dunay saway mga kaigsuonan nga bisan pag maayong butang iyang gihimo, imong gisaway. Panapi na, wala pang warta na, mga kuan na. Kung wala ka ganahi, ayaw lang sawaya, ayaw isulti. Kay naay Dios na kadungog, manubag ka sa mga pulong nga imong gisaway, manubag ka sa mga pulong nga imong gisulti. Amen? Kung ang imong pulong karon makapadaot nimo, ay bantaye, usa pa, kinahanglan atong i-control ang atong kaugalingon. Pastor Jong, kinahanglan ba gyud gaton ni buhaton? Yes, kinahanglan. Ngano man, kay bisan gani sa balaod sa kalibutan nga kung madakpan ang usa ka tawo, madakpan ang usa ka tawo sa sala niya nga iyang gibuhat, basahan siya, dili siya pwede mga kaigsuonan nga dakpon lamang nga dadon dayon dito sa presuhan kung dili siya mabasahan sa gitawag og Miranda's right. Basahan siya. Ug wala kay abogado, tagaan ka namog abogado. Tagaan ka abogado sa gobyerno. Ingon siya, ayaw pagpakahilom lamang kay ang imong isulti mo'y gamiton bato kanimo. O, di ba? Niya magpatakatang sulti. Kay mingon siya ka, ay naaman tay freedom of speech. Nalagi kagawasan sa pagsulti. Pero ayaw gyud pagsulti nga kanang mulapas ka sa imong sinultian. Naman tay kagawasan pagsulti gud. Kini din pagwali, kagawasan biya nato ni. Gamita ang imong word, gamita ang imong pulong sa maayong butang, sa saktong paagi. Ayaw nang pagpanghilabot. Ang uban kay para musikat, manghilabot man. Niya hinganlan ra ba tong mga tao? Hinganlan ra ba nila katong tao nga ilagyong gustong hilabdan? Hinganlan nila tong gusto nilang hilabdan. Unya hinganlan po nila para makabalo sila. Ayaw gyud intawon. Ayaw intawon o gamita ang social media. Ayaw gamita ang imong gila pagpasipala ngadto sa uban. Kay kitang tanan mga kaigsuonan gigama tas Ginoo. Unya lain-lain lang tao eksperto. Lain-lain lang ta usahay manggod kay unsay atong madunggan ang yawa dayon mo hatag dayon og design, mo hatag dayon og unsa kanang tawag ani mo coach dayon ang yawa, mo coach dayon kinahanglan mo balos gyud ka. Kinahanglan mo balos gyud ka kay gihilabtan imong anak, gihilabtan imong pamilya, mo balos gyud ka kay wa ka ipakataw dinhi para daog-daogon lang. Ana biya na dayon, mo man na dayon ang sulti og dikta, coach sa yawa. Sakyan dayon. Ang yawa do na siya'y plano para nimo, pero wa sa kabalo unsa iyang unahon, unsa iyang first step nga iyang himuon para nimo. Nakakita siya nimo nga kining Kristohanon mga kaigsuonan, kining mga tawo nga naganaan as Ginoo, ngalagad kas Ginoo, ikaw na iyang gitumpok kanunay, iyan ay gitumong kanunay, ang iyang satellite, ang iyang signal, ang iyang radar, kanunay nang nagtutok nimo 24/7. Pagsulti nimo, ang imong gisulti, maodayon ang iyang sakyan. Ngano man, kay wa man siya kabalo sa imong motibo, sa imong kasing-kasing, ang nakahibalo ang Dios lamang nato, ang Dios nga buhi, ang Dios nga nagdupa sa cross, si Jesus Christ lamang mo'y nakahibalo sa atong mga kasing-kasing. Mao nga bantayanan nga iklarong yun nato mga kaigsuonan nga ang atong sinultihan dili pwede natong gamiton sa daotan. Dili na to pwedeng gamiton sa mga pagpanglibak, pagpanghilabot. Dayon pag naapoy mga kadaogan na pod, mingon na pod nita, salamat sa Ginoo.
Oh, dili pwede ang Biblia nagsulti nga dili pwede nga moagi sa usa ka tubod ang duha ka klase, ang parat ug ang tabang. Dili pwede. Dili pwede nga mag-usa nig agi. Kita mig tubod mga kaigsuonan dito sa duha gito ka tubod nga among nakit-an dito sa baybay sa dapit sa Cebu, dito pod sa Leyte, ang ilang tubod nas dagat. Nas dagat. Nya inigawas sa tubod nga tubig nga tab-ang gyud. Bisag naa siya sa dagat. Lagi. Nya duha man to sila. Naato dito sa Kumbado, Leyte, maasin. Naa dito, naitubo dito. Dayon dito pod sa tubod po dito dapit sa kuan, Dalagit, naa po diha. Naa sila sa dagat. Nasa sila dagat gibutang. Pero tab-ang gyud ang igawas. Wa gyud ko nakakita nga katong tubura ning pagtaob moagi siya may matauban man. Pero inigawas gyud sa tubod. Para tab-ang gyud siya, tab-ang. Oh, so ang atong baba, ang atong dila gamay ra ni, pero powerful. Makadaot ni. Mao nga ato ning bantayan, ato ning ampingan. Salamat kay Ginoo nga daghan ang naglantaw nato karon. Si Agaurisa Ardiniti naglantaw nato, si Perla Fields naglantaw po nato, Lilia Dulalas naglantaw po nato, si Wing Umiter naglantaw po nato. Daghan pag yung naglantaw karon. Daghan pag yun. Unya, hala i-share lang ning atong programa, i-share lang ni. Nindot kay ning programa ha mga kaigsuonan oy. Nindot kayo ni. No? Nganong mayungon ko nindot kayo ni? Talagsaon ra ni. Kay daghan kayo mga kaigsuonan magwali karon, magwali mga kaigsuonan og pipila lamang gyud ang nakawali. Daghan kay mga nagwali diha sa daghan. Una-una agud ha. Daghan kay magwali sa merkado. Bus. Dili man na to kaya. Kanang magwali bus, magwali og barko, magwali og mga pantalan, magwali og dalan, magwali og merkado, magwali og mga balay-balay. Dili na to na kaya. Pero ang uban, manaway. Manaway. Mangyamid. Nalit kay hakot semento. Okay ra. Walay problema. Walay problema. Importanteng naa. Salamat kay Ginoo. Salamat kay buutan gyud kayo mo ba. Salamat kay Ginoo. Dili na to na kaya kanang magwali. Dili na to kaya bisan gani paghatag kadaugan, bisan gani pagsulti kadaugan, gagmay ra kayo. Unsa pa kaning pagwali? Dili na to kaya, pero nganong ang uban manaway man. Nganong ang uban sawayon nila tong mga tao nga nagwali-wali na po, nagdaladala na po Bible, nagsulti-sulti na po, reliyon na po ni. Pero mao bitaw pawalihon, mao bitaw po na pasangyawon, ay labaw po ng singto ng tiila na. Kanang ilong sington dayon. Inigsulti pa lang, Brad, sister, ikaw na po'y wali, awa na, gasugod na nagtubod ang ilong eh. Pero na, lisod man kuning pagwali. Lisod man kayo ning pagsulti pulong sa Ginoo. Samot nagkamatuoran imong isulti. Lisod kayo. Katong against ani, dili gyud to, wala gyud to sila nagpuyo diha sa kamatuoran. Sabto na lang nato. Mao nang akong mga pag-ampo sa Ginoo nga kining pulonga sa Dios karon mubo ra man ning orasa, usa ra man ni ka-oras, ug ako'y pasultihon diri sa pagduhang oras, tulo. Basta kay pulong lang gyud sa Ginoo. Mao nang mingon ko mga kaigsunan, gagmayng butang importante. Tagaan atong pagtagad. Doon na bitaw mga gagmayng butang diha sa inyong balay. Ayaw gyud mo pag-ingon nga way bili ning butanga. Gagmayng butang nga naa sa imong balay bililhon ang tanan. Kay bisan gani mga kaigsuonan, kanang pukpok. Kanang pukpok gamay kayo. Og matunok ka mga kaigsuonan og tuyom, masalugsog ka. Importante ang pukpok, importante ang dagom. Miyong ka nga, ay, pagkuhag tagad dito. Tagararing ako ang tunok. Ay, naunsa. Putol lang imong kamot. Maputol lang imo. Lagi.
Kanang pukpok dagom, why bili na katong hunahon-naon, gagmay kayong butang, pero bililhon og importante di ay. Oh, kanang arpilin, oh, gagmay ra na sila, pero importante na. Pero dili po na sila magamit sa dinagko pong paagi. Bot akong ipasabot mga kaigsuonan, dunay eksperto, adunay arrange nga gihimo og himuon ang Dios kada butang. Diba? Dunay mga tao dili parehas og posisyon. Naay mga tao dato, naapoy mga tao nga pobre. Naapoy dato kaayo, naapoy pobre kaayo. Oh, naay buutan, naapoy tapulan. Naay buutan kayo, naapoy tapulan kayo. Lagi. Naay mga tao, mga kaigsuonan nga hilig og trabaho, naapoy mga tao nga way hilig og trabaho. Oh, naay mga tao nga naapoy mga tao nga way lingkod kay na busy sa trabaho, ang uban perteng lingkod. Oh, naay daghang kay kwarta, daghang kayo bangko, daghang kayo gisulod dito sa bangko, wa gyud nahubog. Pero katong walay gibangko, perteng huboga kada adlaw. Tinuod bitaw na. Akong anak gahapon mga kaigsuonan gikusi. Oh, tinuod gyud ning nahitabo. Basta anak nga manggod nimo, mura kag mobati gyud og kasuko ba. Akong anak gahapon perting hilak kay gikusi siya sa kamot. Gikusi og tigulang. Wa siya kaila. Yan to gyud ako. Kay ang akong anak nga kinamanghuran ang taon nagbakho perting nilisang sa nga tanan, perting hadlok ka. Pagani kamata karon lagi gahapon adlaw mga kaigsuonan dunay hubog. Pero tungod lagi kay natay Ginoo mga kaigsuonan, relax lang. Salamat kay Ginoo mga kaigsuonan nga kasi tinuod ning mga panghitabo. Pero dili lang nato gamiton ang ato ang baba ngadto nila, sukotan nila. Daghang mga tawo maangin. Nya akong anak perting kuyawa. Siya nang kanang gikusi siya perting kuno sakita diha sa bukton. Nya wa siya kaila. Ting ako basta anak na nako mga kaigsuonan mura kog maargabyarta. Pero salamat kay Ginoo nga naatay Dios. Naatay Dios nga mo control sa atong kinabuhi. Naatay Dios nga mo guide nato. Salamat o anak nga gahapon adlaw na control ko sa Ginoo. Oh, tinuod na. Ang mga tawo nga nakakita siguro murag nasuko gyud ko kayo. Pertig yung sukuan ako sa kong naong nang lakaw gyud. Kita gyud siguro to sila nga perti na kong sukuan nga nagtan-aw nila dito. Salamat kayo sa Ginoo nga ang atong kinabuhi mga kaigsuonan ihanay og ihaom ni Ginoo. Oh. Tinuoray mga kaigsuonan, ako'y pawalihon, ako'y magwali mga kaigsuonan, di ko mabati kahadlok. Di ko mahadlok bisag asa napita ko ibutang sa Ginoo nganuman kay mauni ang komisyon sa Dios nga gihatag niya sa akong kinabuhi. Wa man ko ilaing mabuhat ngadto sa Ginoo. Ug akong buhaton pud paghatag og kwarta ngadto sa Ginoo, dili ko kahatag niya. Di pud maabot niya. Ang panalangin mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi ug ang atong paghalad ug ang atong kinabuhi mao usa ni kabutang, usa ni kabuhing balaan nga atong gamiton ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Walay lain ang atong sinultihan, atong baba. Isulti lang ng kamatuoran ngadto sa imong silingan. Isulti lang. Nabitoy mga pulong bitaw mga kaigsuonan nga usahay wala nato na siya tuyua. Naay mga pulong nga kanang sa tawag bitaw ana nga kana bang common kayo na to mura bitaw na kuana kana bang na kanung naandan ba? Naandan na to nga mga pulong. Ay naon sa mong God in Jesus name. Ang puso dili makatandong sa pagmati. Amen. Salamat kay Ginoo mga kaigsuonan nga usa sa mga butang nga atong kontrolon gyud kanunay atong kinabuhi. Munang
Lipay lang kung ang Dios nga niya nako sulod nako gamhanan ug buhi siya. Nagapanglihok. Nagapanglihok yun. Mo nang nalipay ko nga ang Dios maayo nga nagluwas na to. Dili man ta isog, dili man ta pwede pong daog-daogon, dili ko ta pwede nga tumban. Pero gracias Ginoo mga kaigsuonan kay naatay Dios nga mag-control sa tanan. Dako na kong pasalamat pastor nga giayo ko ni God. Unang-una ayohon kas Ginoo. Ayaw bulag og ayaw gyud pagwala sa Ginoo. Simba gyud. Ninomdumi nga naay programa ang Dios kanunay nato. Unya usahay lamang ang ato ang sinultihan magamit ni ngadto sa kalibutan. Bantayan gyud nato atong kinabuhi mga kaigsuonan. At nganong ako ning gisulti, una ko ani nga napanalanginan aning mensahiya. Dili na ko ni isulti nimo kung wala ni natandog o wa ni nagdalag tandog sa akong kasing-kasing. Tinuray, maulaw man ta mosulti mga kaigsuonan, pero pag ang atong sinultihan gani kontrolado sa Dios mga kaigsuonan, dili ta makasala. Dili ta makasala. Ngano man, kontrolado man sa Ginoo. Ingon ang Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. Ang dila sama sa kalayo kini mao usa ka kalibutan sa kangilaran. Unsa kuno mga kaigsuonan, ang dila usa ka kalibutan sa kangilaran. Diyay akong gihusay mga kaigsuonan dito sa barangay na ako'y gihusay dito. Katong gihusay na ko mga kaigsuonan nga nag-away tungod lang sa sulti. Kay ang sulti mga kaigsuonan sa usa, ingon siya, nanghulam ka nako, mo ni gihulaman. Kana bang gamit pang babaye. Unya kay ang gisultihan pod mga kaigsuonan kay may katawa man. Kay ingon putong kuan, pataka lang gyud kag sulti lagi. Wa bisag unsa dito imong gihatag nako, di dito hatag, hulam di ito. Ako unta tong giuli. Daw nagmaot ilang istorya tungod lang sa tabi, tungod sa istorya. Dili magka husay kay inig pasaylo sa usa, mi pasaylo lang ko. Iniguman niya imong pasaylo ako kay mo katawa man pud siya. Mingaw siya, dili ko mo pasaylo nimo. Kay katawaan ra ko nimo. Hangtod mga kaigsuonan nga wa gyud sila mahusay, na alas 12 na lang. Nasuko na lang among kapitan. Wa man gyud mahusay. Isa panghawa na lang mo diri. Looy ni kay pastor, wa pay paniud to, gigutom na. Motong alang nako mga kaigsuonan kining atong sinultihan, bantayanan. Mura siya gitawag siya kalibutan sa kangilaran. Di ba? Magkuyog ng mga magtiayon, mga babae nga walay Ginoo, ang isulti bastos. Mga binastos, puros gyud na mga ngilad, mga laway ba? Mga laway nga mga sinultihan. Mao nay kanunay isulti nila. Kung naay laking makadungog, ay naa na po'y laing plano. Mao na nga makadaot sa tawo kung ang imong isulti maot, negatibo. Labi na kung naagyod ka sa problema, ang tao mga kaigsuonan, kanunay gyud ang magsultig problema. Pero pag naa na kas Ginoo, ang imong isulti makapanalangin ngadtos maminaw nimo. Kay mingon man ka, bisag naatod ko'y problema, pero naa ko'y Dios nga mosulbad sa akong problema. Mapanalanginan sila. Pero ngayon mong isulti gani, labad sa ulo, sakit akong lawas, kapoy kayo, walay kwarta, asa naman po kung ipalit ani, gahi naman ning ako ang, lain naman ning akong lawas, unsaon man ning ako, oy, daghang kay kag mga reklamo bitaw, wa kay pagpasalamat kadto sa Ginoo, way lami paminawon. Tinuod bitaw na, walay lami paminawon kung dili gyud ka kabalo mo appreciate sa Ginoo nga naghatag nimo. Kung gipakaon ka sa Ginoo, pasalamati ang Dios. Kung gitagaan ka kusog sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Ginoo, salamat yung kay Ginoo. Oy, gitagaan ko nimo kusog. Daghang kay mga tawo ron naglisod paglakaw, bisan daghan sila kwarta, naglisod pagtindo. Okay. Pasalamati ang Dios. Gamita ang imong baba. Ayaw gamita ang imong baba sa ngilad nga paagi. Gamita imong dila kay ang iatong dila usani ka design sa Ginoo nga makahatag nato og pagtuo, pagsultig mga milagro, pagsultig panalangin. Kumusta ka? Mauswagon.
Ayaw lang kanunay ng pagsultig simba ko. Ayaw na ng kanunay ng sulti mga kaigsunan nga kanabitong sultihan bitaw ta, kamao po ta. Ayaw. Kinahanglan kamaotang mo drive ngadto sa Dios nung paagi, kinahanglan kamaog yutang mudangop ngadto sa Ginoo. Na may mga pagsulay gyud. Na may mga pagsulay. Unang-una gamiton ang pagsulay, ang gamiton niya nara circle sa tong pamilya, anak, ginikanan, ugangan, igsuon, inlo, asawa, mo na mga gamiton, bana, mo na mga gamiton. Pero atong masabtan sa diha nga naa kas Ginoo, malipay ka nganuman kay pinaagi anang mga pagsulaya, malig-on ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Malikon ako, ingon sa dinhi, kalibutan sa kangilaran nga bahin sa atong lawas. Ang dila kuno usa ka kangilaran o kalibutan sa kangilaran. Timan iragod, ang imong baba makapangandak ni, makasulti ni. Makasulti ni bisan unsa. Unya makasulti ni bisan mga negatibo. Unya pero labaw sa tanan ang imong isulti sa imong dila makahatag nimo kaayuhan, makahatag nimo kagawasan. Kay kung imong isulti, Ginoo, maayo kay ka, tabangi ko, luwas ako, ayuha ko, ayuhon dayon kas Ginoo. Pinaagi sa imong sinultihan. Lord, ituod yun ko, nga ikaw yun ang mananambal, ug ikaw ang Dios nga walay landong sa kausaban. Buhaton na sa Ginoo, unsa iyang saad, pinaagi sa imong sinultihan, ang Dios mohimog lakang. Pero gani ang atong isulti puros negatibo, ang yawa dayon mo imo panalangin. Ang yawa dayon mo imo hatag o giyab pud nimo. Ingnon day ka nga, ay bak na lang. Ay wa naman kay bili. Padayonon na to. Unya tanawa din hiya og naghinlo sa tibuok lawas. Tanawa. Ang ato kunong dila mao kuno ni ang naghinlo sa tibuok natong lawas. Nganuman kaya dunay confession nga naa sa imong dila nga kung imong isulti pasaylo ako Ginoo, nakasala ko, pasaylo ako aning salaa, nakasala ko sa pulong buhatong nauna. Di ba ang imong isulti makahatag nimo og hinlo? Makahatag nitong limpyo. Di ba? Oh, ingon sa dinhi, naghinlo sa tibok lawas og nagpasilaob sa tibok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan giyod sa impierno. Makasunog, makadaot. Tanawa. Makadungog kag fake news, makadungog kag daotan. Di ba makasuko ka, musilaob ka. Dayon, mahimo na dayon kontra nimo tong uban, magtago-tago na dayon ka ngano man nasuko nimo tong uban. Nya gisulti sa Biblia mga kaigsuonan, nga ang atong gisulti dunay sangputanan ani, manubag ta. Proverbio panultihon kapitulo 18 20 ngadto 21. Akong basahon. Ingon din kinahanglan nga sagubangon mo ang sangputanan sa imong gisulti. Ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busa kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Unsa kuno? Kinahanglan kuno nga imong mapangandaman or imong dawaton ang sangputanan sa imong gisulti. Nya kinahanglan di ay siya nga atong i-balance atong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, kinahanglan makailagyot ang Dios. Makailagyot nga si Jesus Christ maulamay usa ka nagpakamatay alang kanimo. Nya hibalo nga kung naa kay tinuod nga relasyon ngadto sa Ginoo, ang imong sinultihan maayo. Balikon nako na ang pulong sa Ginoo kinahanglan nga sagubangon mo ang sangputanan sa imong isulti. Unsa imong isulti karon? Kinahanglan imo nang sagubangon. Kinahanglan imo nang unsa? Manubag. Atubangon. Manubag ta ngadto sa atong Dios mga kaigsuonan, sa atong gisulti. Sunod, unsay buhaton? Ingon siya, ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Ang atong gisulti karon mga kaigsuonan, bantayan gyud ato ni. Gani kay mga promise sa Ginoo
na gani kay mga saad sa Ginoo nga ayuhon ka. Lord, ayuhon lang ko nimo, mga lagad gyud ko nimo. Kung ayuhon ko nimo, ako gyud kang serbisyuhan. Lord, makatrabaho gani ko Ginoo, muhatag jud ko nimo, mutabang jud ko sa imong ministry. Lord, makatrabaho gani ko Ginoo, mo ikapulo jud ko nimo Ginoo. Ginoo, makatrabaho gani ko Ginoo. Ako gyud kang daygon kanunay sa akong kinabuhi. Niya pag nahitabo ng mga promise, nahitabo ng mga saad, nawala na. Dapat mubarog yuta kay duna gyoy sangputanan sa atong isulti. Ikaw karon nga naa dinha, ikaw karon nga naglantaw, ikaw karon nga nag-share ni ini, bless ug bulahan ka. Higala igsuon, ang imong kinabuhi dili iliwit, ako ning i-declare. Ang imong kinabuhi dili iliwit, kung dili ikaw mag-una. Okay? Ikaw mag-una. Salamat kaayos Ginoo. Ang pulong karon igsuon, akong gamiton akong dila sa pag-abli ni ini nga declaration nga gikan sa Ginoo nga ang panalangin sa Dios mahitabo ni sayon diha nimo. Amen. Makaluwas ang imong isulti or makalaglag. Atong gamiton ang atong dila sa makaluwas nga paagi. Amen. Sa makaluwas. Kining atong programa karon nga live, makaluwas ni. Ikaw nga naglantaw karon, kamo din na dili man mo nako mausa-usa, kamo nga ning matinud-anon kay Ginoo, kamo nga nagahatag gyud sa inyong kaugalingon, naminaw gyud, nagsunod gyud. Bless kaayo mo nganuman panalanginan ang inyong pulong ug ang inyong isulti. Dalaygon ang Dios, dalaygon siya nini nga kabuntagon. Salamat kay Ginoo nining mubo nga oras nga ato karon nga napaminawan ang pulong sa Dios. Unya ang akong panahon mga kaigsunan mauna lamang ang mga pag-ampo. Hallelujah. Niya ako mga pag-ampo karon ngadto kinabuhi ni Jennifer Manos. Akong dadon siya sa mga pag-ampo kay mao man ni ang iyang gusto nga madala ang iyang mga kinabuhi, ang iyang sitwasyon karon, no? Doon na siya laboratory karon ngadto sa hospital sa coming pod niya nga mga check up ang Dios magapanalangin nya ngadto pod sa kinabuhi ni LJ nya tabangan pod siya sa Ginoo coming pod ang iyahang nga operasyon karong Friday nya ang Dios pod mag-arrange sa tanan nya kamo diha nga naglantaw karon pwede pod ninyo ipaabot ang inyong mga prayer request mga kaigsuonan kay ako magahimos mga pag-ampo karon. Dalaygon ka nining orasa, dalaygon ka nining adlaw. Salamat kayo Ginoong Dios nga ikaw matinud-anon nga nagadala karon sa imong pulong. Salamat Lord nga ang tanan Ginoo nga amo nasabtan ining orasa. Hallelujah. Nga dili di ay mi magpataka og sulti. Dili di ay namo gamiton ang among dila ngadto sa pagpadaot, pagpasidungog ngadto sa kaaway. Kung dili among gamiton ang among dila sa pagpasidungog nganha kanimo Ginoong Dios. Ako nagampo Lord nga niining orasa karon imong ipaabot ang imong hikap, ang imong milagro ngadto sa kinabuhi Lord God ni Sister Jennifer Manos. In the mighty name of Jesus Lord, mahimong okay ang tanan niya nga mga laboratory. Nya ligunon nimo siya panalangin ni ang tambal nga iyang giinom. In the mighty name of Jesus, i-provide nimo Lord God ang iyang maintenance tanan nga mga bayronon, palitonon, makabayad sila Ginoo sa ngalan ni Jesus. Salamat Lord God nga bisan pa Lord sa kinabuhi karon ni LJ Pau. Ginong Dios na aman siya coming nga operasyon karong Friday. Ako mga pag-ampo Ginong Dios nga imo siyang tabangan, imo siyang ligunon, imong panalanginan iyang kinabuhi. Salamat kay Ginong Dios nga makita nila karon ang imong hikap Ginoo in Jesus name. Salamat Lord nga ikaw sa mga Dios nga mag-aayo ngadto sa kinabuhi complete healing ni Mitch Lord Limpot in Jesus name. Salamat gayo man nga langit nun nga padayon usab kang maga-control ngadto sa kinabuhi ni Beer Ometer. Magapadayon ka nga magaproteher sa tibok pamilya ni Sister Wing ug ni Brad Ometer in Jesus name. Padayon ka Ginong Dios nga magagamit sa kinabuhi ni Ate Perla Fields in Jesus name. Salamat Lord God nga magapadayon ka nga mag-aayo bisan pas kinabuhi ni Edie. Imong i-bless Lord ang iyang kinabuhi. Salamat Lord Ardeniti family luwason nimo Ginoo in Jesus name. Tanang igsoon ni Edie mga lagad ug makaila nimo. Salamat Lord God, usa-usa sila makaila ug imong padad-an og mga tao nya kining live nga program
Mao ni ang tulay nga ilang mahinagbo ang Dios, ilang masinagbuan ang imong pulong Ginoo niining social media, in Jesus name. Salamat kayo Ginoong Dios nga gamhanan usab ka nga karon magapaabot og milagro ngadto sa lola ni Jack Indonto. Lord, ang iyang lola karon Ginoo, doon na nay alibyo, doon na nay milagro, doon na nay lihok sa iyang kinabuhi kay na ning kupos na ang kamot, ning kupos na ang hopong, kay ikaw ang Dios na naglihok niini. Gamhanan gyud ka nga Dios, gamiton nimo si Jack Ginoo nga motuo siya sa imong mga milagro in Jesus name. Ako mga pag-ampo sa Lord, continue ka nga mag-aayon ni George Person III. Iyang tuhod mapaspas usab ang kaayuhan, katong samad nga naa siyang tuhod karon mahilis to, malanay to in Jesus name, mauga sa ngalan ni Jesus. Panalanginan po nimo ang ilang balay nga mahalin Ginoo sa ngalan ni Jesus. Tabangan nimo si Carol nga ma-maintain ang iyang relasyon diha nimo kanunay in Jesus name. Salamat usab Ginoong Dios sa pag-umangkon ni Sister Perla Fields Ginoo nga dunay kakuyaw-kuyaw kulba-kulba ngadto sa iyang pagbati karon imong ayuhon si Juana, ayuhon nimo Ginoo si katong tuwa sa Australia pod Ginoo nga iyang pag-umangkon maayo pod tong sakit sa iyang tiyan in Jesus name. Salamat Ginoo nga gamhanan gyud ka nga Dios nga nagapanglihok tanan namo nga program bisan pa Lord si Larry Hopkins imong ayuhon Ginoo katong naa sa dito sa Amerika pod Ginoo nga dunay sakit ang iyahang tuo nga mata. Lord, imong ayuhon Ginoo sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, nga doon na sila'y pagtuo usab nga na kanimo in Jesus name. Ako mapagampo usab karon ni Pastor Henry Bation sa iyang ministry karong adlaw Ginoo, kauban sa iyang mga retired teacher. Ako mga pagampo Ginoong Dios nga i-bless nimo, dihugan nimo ang kinabuhi ni Pastor Henry Bation kauban ni Tita Pasita in Jesus name. Salamat Lord God nga padayon ka Ginoo nga magatagbo sa tanan nga mga needs. I-bless nimo Lord God ang Pilipinas karon, pasayloon nimo ang Pilipinas. Tabangan nimo ang mga kandidato nga dili sila self-interest Ginoo, dili sila mudagan, wa sila midagan para lang sa ilang kaugalingon, kundi midagan sila, magpapili sila para mahimo silang kabahin sa improvement, kabahin sa pagsaka sa Pilipinas, dili sa pag-unlod sa Pilipinas. Taga-imig leader Ginoo nga righteous nga din dunay kahadlok nimo Ginoo. Salamat Lord nga makapili gyud mi og tawo nga dunay kahadlok sa imong pangalan Jesus Christ. Ako mga pag-ampo usab Lord nga imo ming tabangan ang mga pastor, tabangan nimo ang mga kasimbahanan, tabangan nimo Ginoong Dios ang Misamis Occidental. Lord, panalangini usab ang among mayor Michael Gutierrez, proteksyon ang iyang pamilya, si Ma'am Pinky, si Ma'am Wing, si Rap. Lord, panalangini sila. Sila mo'y imong gihimong instrumento nga ning improve ang Lopisaina. Og thank you Jesus nga ikaw gyud ang nagbutang og nag-install nila dinha. Salamat Lord nga coming pod nga mahimo siyang usa sa dakong tao sa tibuok Misamis Occidental. Lord, we pray nga imo siyang gayran, way makapanghilabot niya, walay dautan nga makapanghilabot siyang kinabuhi in the mighty name of Jesus Christ. Salamat Lord nga ang tanan Ginoong Dios nga mga katawhan sa Misamis Occidental sa 1st of 2nd district maka-enjoy sa imo Ginoo nga panabang. Lord, mahimong Misamis for Christ coming Lord God ang Jesus reigns. Ako nagampo Ginoong Dios nga kaming tanan makaparticipate niini o kaming tanan Ginoong Dios mo appeal sa maong programa sa Dios nung paagi. Ako mga pag-ampo Ginoong Dios no Lord nga ikaw magatabang, magahatag kaluwasan sa tanang mga tao bisan pa sa Israel. Lord, tabangi ang mga katawhan sa Israel. Lord, liguna sila, luwasa sila, padani silang mga mensahero Ginoo. Salamat kayo Ginoong Dios sa imong kaayo. Salamat ining adlaw auxiliado ang among kinabuhi diha nimo. Panalangini kining tibuok nga adlaw karon. Tanan naglantaw panalangini, tanan nga nag-share panalangini, tanan nga ning support panalangini, tanan mitabang ini nga programa panalangini.
Salamat Lord God ngang tibok na kong pamilya tabunan nimo sa imong hamiling nga dugo. Kining tanan Ginoong Dios akong ginatugyan diha lamang kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang tanan nagaingon, Amen. God bless sa tanan. Ang Dios magapanalangin kanato. Hallelujah. Bye-bye. See you next Wednesday. Unyang gabi magkita na punta.